Karon, pre. Ah, sumare. Natay kuan karon. Unsa, unsa, unsa? Nako ipa ila-ila sa inyo ang mga sakyanan nako. Oh, Ang sakyanan nako. Sure ka? Kita ka na eh? Asa, asa kani kani? Kani? Oh, kani yung mga sakyanan. Kumo din sa sakyanan? Kani nga sakyanan giparking na ni dire. Kupo nga bitaw mga buya. Ah, giparking na nako na diya. Ah, nindot siya. Hamis kasi siya, hamis. Pila man tumani? Kani, kani, kani. 1.2 million. Kani, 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 kani. Kani ang kuan ako ni ang order na ko ni sa Shopee. Ikaw man ko ni iputos mo ko ni mayo god. Putos ni mayo ba giputos. Aldag. Ah, sino ka ni? Sino ka ni? Ah, na okay. Carbon na, carbon. Carbon na siya. Carbon do. Oh, carbon Japon. Kani siya nga sakyanan ni. Palit na kani 1.2 million. Atong isa 1.2 gyapon to pero pareha. Kani. Ay, pagin na imo puti. Mo puti? Kalasada na ko ni order. Unsa ni brand na ni? Wala sa ginatawag ko kuan. Nabi sa tunang kalimot mo pangalan ani. Kuan ni siya. Anang ne? Tucson. Kuna sa Tucson nga sakyanan nga 1 point ay 1.9. Unsa man ni brand? Kana mo na sa ginatawag og kanang magkuha og signal ba. Ah, Kung wala kay signal kinahanglan nga ka sa sulod ang signal man gud. Makuha na siya na siya sa gawas, dili siya kasulod kay alak ba. Ana siya. Ah, Oh, mahal kay na 0.9 million. Katong kato, nito. kato, kato, kato. Ana bunggo. Ah, bungko kato. Dali, tulog. Ah, natawa akong mga tulog. Ipatulog na ko. Pre, ang bungko, guys. Bunggo ni Carl? Bunggo ni? Ano yung bunggo? Tao gani? Dili din ako mga sakyanan ha. Kasi nag-angkon mga akuan eh. Ah, George, sa ito ni mo, pre. Oh, nag-ingon ra ko nga akuan ba? Naisakyanan din ka nag-parking. Ay, ay. Nag-ingon ra ko. Pero amot sila palitan na mga 400 siguro ni. Ah, pero dili na ako sakyanan. Dili ba tayo mo wa? Ano man nag-akuan mo? Ano mo? Expect mo? Dili lang mo, ah, dili lang mo kana oh. Kana. Oh, dali mo. Dili, ito po. Ah, kato din mo din. Dili, dili na ako. Nara to ipakita sa inyo. No? Ah. Ini nga sakyanan, worth of one siya. Ah, 5 million. 5 million siya. Kapo lagi kayo. Ano yung nakausa ko? AOA. Ano mo AOA? Ha? Ano siya pinaka kuan, pinaka nindot na sakyanan. Ah. Ila, unsa mo ni pre, wala lagi gusto. Muna siya ginatawag og kuan. Oh, ano na siya aircon pang kuan, air cleaner ba kanang para kung ang sakyanan og mobiyahe og layo, makuan lang siya. Duol ra. Kuan niyang kainit. Wala. Hindi man siya magsusunod niya. Pagpalit, pagpalit na ko ani 1.5 million. Pero akong motor, ay akong motor, akong sakyanan na diri. Ay, asa, asa. Ay, na diri. Wala ko na ingon nga kuha na. Ah. Oh, kita mo ning gadulom. Kita mo ning gadulom. Parking na ko diri. Kamu mo na kay parking mo. Mahal eh, ako. Mahal ako na. Oh, parking. Ay, ako na. Lakon yun, yun, yun. Na diri akong motor. Ah. Tara diri. Kuha ni. Uy. Ikaw ganun mo pa istorya. Mo na na. Wa. Kuha ni. Pili, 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 pili. Masaya ko. Ay, dili ako pod. Ay, dili. Dili ako. Asa ni mo? Wala ko ako ay. Nag-inon ako sa inyo ba nga nagipang parking dire. Sabi na ako, isang dalaga. Salamat mo na ah. Uy.